Unsa man mo ni inday og maya ganiya? Lagi palit na regalo na anak ni Ate Eden. Unya? Kitaan man gusto nga mo nga katong amo ang promoter. Kasi nga Unsa? Kamuti. Itong promoter mo ba? Itong tigko na mo. Anong siya sa boxing? Kung nga, kanong ha, nanagi mo mas gabi dias kangayan. Basta kay, pangitae, pangan mo kontra. Sa panguan mo kontra, unsa man na? Si Rimon nga bayo. Giyon sa man ka ingon day, unsa man papilon ka og Papilo ko lang boxing. Kay sa una, nakadawag ko sa una. daog di ka nga pildim ka sa usamis. Usamis. Dumingag kung gusto sa una. Dumingag. Kinsa may gaingon nga kanang papilon ka? Kau pa na ipibot. Pwede day na nga mapil ka. Pwede, manggod. Unsa man day mong kontra? Unano. Ngano, unsa day ka? Di mo kung unano, god. Ano? Nililan. Asa likod sa dire. Unsa man? Unya pangutan. Unsa man ta pagsumba giraw, dire daw. Ge. Ayan la. Lumayo jud. Pagtarong ba dong? Lagi. Lingkod ko dire be, tarungon ko nag-istorya. Mapil jud day ka. Apil. Unya ko nang mapangag kay basumbangan. Pangag pila ba? Ali dire ba? Lingkod ba? Inyag mapangag kuno ka maunsa ka, inyag makuyapan ka, masumbagan ka sa. Unsa tay mong kontra? Unano. Oh, inyag masumbagan ka sa nano. May labhan. Oh, gani, ali dire ba? Ali dire ngano maglakaw-lakaw man ka na. Mga kapobre, maapil ko los ko kay og boxing, mahadlok man mi. Ay, basig unyag unsa man ning kaha, di ka ni makuyapan Ay, masumbagan. bukalok kay butangiro ko sa una. Ay, yate. Butangiro ko sa namis. Ay, Butangiro. but kayo. Ali dire ba? Kaputan ni mo si Clay. Ay, sa Alala. Ay, sabi, Inday! Ali, ragot. Ay, mangutana ko, unsa man ni katinuod ning naay boxing, aning, unsa boxing nga? Unsa ngalan nga boxing? Boxing sa mga? Nano. Sa to, nano ka. Unsa man yung height day? Unsa day? Ay, di ba na yung midget ko? Midget, ha? Unsa sa tarong? Di ba na midget? Unano, magina. Dili man ko unano. Pero gwapo lang. Yeah. Ali, diri ba? Na. Unsa? Dili, unsa man? Unsa may kanang nanari ka gloves di ay? Naman, kuiglap ang ko sa mayor. Pagtarong ba asa man? Laki. Asa man rito ang boxing? Kangayan. O tanawa ba ka pobres ngagan ko ani niya. Aw na. Pista ko na. Oh, ngulingan ako sa mga tao. Sa una, sa sabi. Unyag ba kuyapan ko ka dito ni boxing? Wala pa problema. Kaya may tubig sa ring. Oh. Ali ra gud diri inday unsa man ni katinuod ning moapil kuno siya boxing? Na day boxing? Nado. Asa repeat? Nado pita nalimot ko day. Kangayan. Ha? Kangayan. Kangayan unya akong gadlukan dong basi makuyapan ka masumbagan ba? Magtarong ba? Kuyapan. Adi lang ka na ko papilon dong mahadlo ko. Na mo apil man siya mga kapobre. Na. Bida, gito na bita si Inday na. Diri dapit. Gida, sige. Mapil. Na mo na mapel, upig man gani. Lupig bayot. Mo na diha.